Kanang duhog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Pagmahal sa Diyos, si Grandma. Yan ingon siya nga basod di na siya kaabot sa iyang birthday, pero karon Grandma, nasa Grandma sa tuwa atubangan, no? Kauban nato. So dako kay kapasalamat sa Dios na sa iyang paghatag kinabuhi, no? Dili lang kay Grandma kundi sa matag usa ka nato, no? Nga sa matag adlaw imata nato giginhawa pa tayo, no? Doon na ba tayo kinabuhi? So pasalamat sa matag adlaw ang Dios nang hatag og paglaom kanato nga magpadayon sa atong pagkinabuhi, pagpadayon sa pagpaningkamot, sa pagsugot sa kabubuton sa Dios dinha sa atong kinabuhi. Pagdayo ng imong ngalan, uabot ka na mo ang imong himalian, matuman ang imong mabot, dili sa yuta mayroon sa langit. Ang kalangon na mo sa matatanaw, ihatag ka na mo kanong adlawan, upasayo kami sa among mga asala, mayroon kay kapasayo kami sa mga nasakalan mo, o hindi kami tugyan sa panulay, ninunuan mo sa kami sa dagat. Mag-ampo kita, Diyos nga magpubuhat, mapasalamaton kaming buhalan o pagdaig tungod sa gasa sa kinabuhi. Pamatia ang mga pag-ampo ni Prosper Minda, imong sulugoon. Kinsa naghandog karon sa iyang adlaw katawhan, ug nagmalipayon sa imong mga gasa sa kinabuhi o gugma, pamilya o mga kahigalaan. Panalangini siya sa imong presensya, ug bunga siya sa imong gugma, aron magmalipayon siya sa daghan pang mga katuligan kansang kinabuhi makapahimuot kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kining tubig na bibita magpahinumdum kanato sa makaluwas ng kamatayon o pagkabanaw ni Kristo. Atong sa isunod ang paghilog alang sa mga masakiton. Mga igsuon, mga buyog, kita ngadto sa atong Ginoo sa pag-ampo sa pagtuo alang sa atong igsuon. Mga igsuon, labi si Prosper Minda o si Sarah nga mga masakiton, mga liya kita nga mapausanon ang atong tubag, dungga kami Ginoo.
Ginoo pinaagi nining balaan nga paghilot, duawa ug upaya si Prosper Minda ug si Sara nga imong diha sa imong gugma ug kaluoy. Dungga kami Ginoo. Luwasa sila sa tanang dautan. Dungga kami Ginoo. Tabangi ang tanan nga nag-alagad sa mga masakiton. Dungga kami Ginoo. Ihatag ang kinabuhi ug maayong panglawas kanila nga pandungan namo sa kamot diha sa imong ngalan. Dungga kami Ginoo. Sa Espiritu Santo. Amen. Sugid ko ang akong kasalanan sa walay paghinod, isugilod mo. Sayod ka man, nga kining halaman, isalin lang naman sa kaluyan na o Ginoo na nga mga kong kasalanan ug ang Panaw sa kani ug manalangin kaninyo ang Dios na makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. kaluyan